lang hilin eh. Saging yung maganda ini. Ang hilper dia. Ang hilper ha, ang hilper. Kamu lang putos. Sa oras gamay patos ko. Tiso ako nag-vlog. Pila-pila mo lang putos. Ayan. Puto Rabi. Salah. Paano siya? Natural din yung magan. Wala daghang kiyaw-kiyaw. Na maguding yung magan doon nga. Paano? Kugulag diking. Kaniwa. Maging hanggang pastura na niya. Pastura pit. Paano? Sabi ko itong gumagan nga way sagol, way patubo, watanan. Saging rin yung bugas. Ito mo talaga sa bagay mo ginumagan, nga saging, bok-bok. Sagol sabi nga, yung nga bugas. O ni resulta. Ang uban kay, uban nga, pauna karon may blender nila. Ay, dinig ka mag-blender. Lusong, lubok. Ay na, go na. Yeah. Masak, hiluan mo na. Tapuhan? Tapuhan rin ang ganihan. Mapistan man mo. Di. Basa, di bala. Hinapon sa muna. Masasak ka gabi ko. Hindi ay. Ako? Oh. Mana? Ako. Good morning. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa grasya. Naluto nagahang dinumagan. I-deliver na ni nahon atos kaning ganay. Kaya na magpa-deliver bali og 300 pesos. Daghang salamat Lord. Istorya. Okay. Kaya naman to? 500. Dapat dong nagkaling gana hindi ko hindi makatamak ano ko lang hindi ko nakaagos nakatuloy karang mo ko nakabalik sunod kira yung nga banagoder o ginimo gana sus kaling gana yung padung meron nakatod nita misbay ni Michelle oy Michelle Pagitan oy katunan ano na Nas kilit sa gym. Yan. Unas gym. Unahan lagi sa gym. Agayanan. Unahan ba? Di ba ni? Unahan to ha. Saraman. Unahan. Kaya pada pinsan na. A few moments later. Salamat di ay sa order sa ang dinumagan Michelle oy Michelle Pagikan oy dito na may gikan nakatadmis ang dinumagan jama lagi to kaya di malagi grasya nilawas yung taon pag Miss Mercado
palit in town pud mi gamay kuan. Kapalit mi maintenance. Kapalit mi tuwas bitot ginagmay. Daghang salamat sa grasya nga miabot ro mo taga adlaw-adlaw. Bisan pa man tuod og kuan. Nakahibog yapon ko paninda. Balik na po ko ng order. Kay pagkato pa na sa gagawa amo ka video kay naawa man ko. Ako ko kapananghid pod nga pwede ba sa video kana ibang tao ra ba di ginhas kamera. I-order na po sa balik og budbud. Nindawat lamang kog order kay Dama Sirlin may maglihok. Igwa ako tigmandar, igwa ako tigpotos. Nakatong maingon nga magamping kay kuan. Maurong po ko malihak-lihak, igwa ako tagpotos. Ikaw tanaw, magsaya mo ganahan. Sari ko no. Pila man sari? Sumukilaw sa tatay. Kanira nay? Masig kilo tatay. Pilang kilo na? 160. 160 isa kilo ta? 100 ra. Balik pwede balik 100 ra? Sana laman. Sana lang ma'am, nahit mag-isda ron. Okay. Sige, pwede na may pinaw dia. Oh. 5 kilo si kay. Na may kilawan ani kanilang biyawon ako. Kamu hilig kinilaw. Naisda, binta pag isda ni Alicia kaysa adtong Cortis, magtambay nga pamaingan ni Cortis nga isda. Ado man tagdagat, dalhon amo bukid Alicia man naingani. Si Kia si paborito Kia day. Prito. Pila ka kota? Bit-bit tari, uy. Takan lagi lang sa kilo. Dinius buti ning isang kiluhan. Kay buaw man ang isang sa kilo. Tagasa day ka doy. Diya ra kaya kan. Papa maligo. Papa, nanapoy uwan. Kara batag dahon. Balik yang. Dali be. Ikaw, kaya mo to. Naman ang dilumugan gahapon, hanta tong ipasuroy sang amiga nga tagsuroy. Sa pinagkangaraman ko nga i-post na sa Facebook. Moto ang i-post sa Facebook kabiin sa kay namay ning dupa nga si Zara kuno yung makuha. Moto ang gihatod sa kalingganay. Igagaw ra po na nga taga Cortis Jang bana. Oy. Si Rodi oy. Sa pagkato na sila ganiha, ako nag-video lagi kay ako nakapananghid og kuan kana ay ako nakapananghid ni Zaga nang pwede ba ko mo video mo nang ako nananghid ni Zaga kay lisod man ning uban nga pataka-taka lang mag video kasaban data mo tong ganiha ning adto ko ning order ni sa pud na gusto kuan kanang budbud kaya ba kuno na ho worth of 400 na lamang kita dawat kay dawat madun na laman kapamerkado ginagmay mo nang karon nagakog mo uwan kay di makahawb dito ko ganahan mo ko ag dahon nga basa bitaw kung di madyo pagkaluto kay kung putos kag suman kada jang madyo pagkaluto nang dahon kay aron di mga gisi di po ganahan mo putos og suman kanang guwang dahon gusto kanang dabong nga para gud pang budbud mo nang maghikay na po dun sa para budbud adto mo kabalakaw katong maingon nga nagbalik na po kus normal wa ko na magusir sa bahay si Zagoy magkumot igura kong putos igura kung magtimpla pero ako magputos hindi mo sila makapasal sa pinustan manang dagang salamat di ay ninjo katong lagkano nga nag-ingon nga mag-amping ko kanunay dungay amping katong niaging adlaw nagilukat tong pigbulanghoy isa magyapon to'y nagmaniho igura man po kung nagtabaw nagtak-ang katong idang agmi manang hinihinay ko di maglisod po masira po kong lingkod kalian nilay ko sa Ginoo nga din ako magsuka ang pagkaon mo normal na marangyan po sa Ginoo nga normal ang kaon kaya maikag lagi ko sa mga pagkaon nga gahi-gahi hantod karon kaan kaya po kong kwakir oats
Dao sa tinughog. Sa isda nununan, mapadyo ko ning kanong kanang mga gahi-gahi kay madla ko lazo na rabag ko sa ospital, narabag ko sa Alicia. Ani ampos Ginoo nga. Hingpit na takang kaduhan o mabalik ko sa normal. Salamat di ay sa order sa ang dinumugan, Michelle Pagikan oy. Dito na may gikan nakatadmis ang dinumugan. Diyan malagi to. Kaya di malagi grasya nilawas yung taon po mis merkado. Palit yung taon po may gamay kuan. Kapalit mis maintenance. Kapalit mig tuwas bitot ginagmay. Daghang salamat sa grasya nga. Naabot ro mo taga adlaw-adlaw. Bisan pa man tuod og kuan. Ay, magyapon ko paninda. Balik na po ko ni order. Kay pagkato pa na sa gagawa, amo ko ka-video kay naawa man ko. Ako ko kapananghid pod nga pwede ba sa i-video. Kana ibang tao ra ba di ginhas camera. I-order na po sa balik og budbud. Nindawat lamang kog order kay Dama Sirlin may maglihok. Igor ako tigmandar, igor ako tigpotos. Nga katong maingon nga mag-amping kay kuan, ako pud ko malihak-lihak igor ako tagpotos. Ikaw tanaw, usay mo ganahan. Sari. Sari ko no. Pila man sari? Ang dagko ang mami ako sa lagan at karabang. Sumo kilos tatay. Kanira nay? Kasi kilo tatay. Pilang kilo na? 160. 160 isang kilo ta? 100 ra. Pwede balik 100 ra? Sana laman. Sana lang ma'am, nahit mag-isda ron. Okay. Asiki Ano pwede mo na may naman? pinaw diya. Oh. 5 kilo si kay Na may kilawan ani kanilang biyawon ako. Kamu hilig kinilaw. Naisda, binta pag isda sa Alicia kaysa adto ko Cortis, magtambay nga pamaingan ni Cortis nga isda. Ado man tagdagat dalhon amo bukid Alicia man naingani. Sige asi paborito kiya day. Prito. Tidak ka kota. Bit-bit tari hoy. Tagan lagi lang sa kilo. Dinius butin ning isang kiluhan. Kay buaw man isang sa kilo. Tagasa de kadoy. Diha ra kaya kan. Papa maligo. Papa, nanapoy uwan. Kara batag dahon. Dali kyang. Dali be. Ikaw, kaya motor. Naman hang dinumugan gahapon, nahan tatong ipasuroy sang amiga nga tagsuroy. Sa pinagkangaraman ko nga i-post na sa Facebook. Moto ang i-post sa Facebook gabiin, sa kay namay ning dupa nga si Zara ko na makuha. Moto ang gihatod sa Kalingganay. Igagaw na po ito na nga, taga Cortis Jang Bana, oy. Si Rodi oy. Sa pagkato na sila ganiha, ako nag-video lagi, kaya ako nakapananghid og kuan nga na ay ako nakapananghid ni Za kanang pwede ba ko mo video mo nang ako nananghid ni Za kay lisod man ning uban nga pataka-taka lang mag video kasaban data mo tong ganiha ning adto ko ning order ni sa pud na gusto kuan kanang budbud kaya ba kuno na ho worth of 400 na lamang kita dawat kay dawat madon na laman kapamerkado ginagmay unang karon nagukog mo uwan kay di makahawb dito ko ganahan mo ko ag dahon nga basa bitaw kung di madyo pagkaluto kay kung putos kag suman kana jang madyo pagkaluto nang dahon kay aron di mga gisi di po ganahan mo putos og suman kanang guwang dahon gusto kanang dabong nga para gud pang budbud manang maghikay na po dun sa para budbud adto mo kabalakaw katong maingon nga nagbalik na po kos normal wa ko na mag-usir din sa bahay si Zagway magkumot igor akong putos igor
kung magtimpla, pero ako magputos hindi mo sila makapasag sa pinustan. Manang dagang salamat di ay ninyo katong lagkano nga nag-ingon nga mag-amping ulo karon na dungay amping. Katong niaging adlaw nagilukat tong amping bulanghoy. Isa man gyapon toy nagmaniho, igo ra man po kung nagtabaw nagtak-ang katong gidang agmi. Manang hinihinay gud di maglisod pud masira po kog lingkod. Ang kalian nila ko sa Ginoo nga di na ako magsuka ang pagkaon mo normal na marangyan po sa Ginoo nga normal ang kaon kay maikag lagi ko sa mga pagkaon nga gahi-gahi. Hantod karon kan gyapon kog kwakir oats da usain tinughog sa isda nununan mapadyo ning kanong kanang mga gahi-gahi kay madre ko lazo na rabag ko sa ospital na rabag ko sa Alicia. Ay ampos Ginoo nga hingpit na takang kaduhan o mabalik ko sa normal. Mukha ko, kuan. Kamuti. Dahon. Sabaw aming isda. Sabaw sa isda. Sabaw may labas nga isda. Kamis niya mga unig. Labaw. Halbi. Hindi ka ba yung bulang dani? Languan na nurok na. Kasi katumpan mo na. Kuan. Mado naman dali. Gusto kang maglawoy. Yung kamunggay. Ganas. Kuan. Wah. Init, nay. Tas. Kamunggay pa be, dua kapalwara. Lumbay, mga nice nga ganas. Mga guwapa, murag kiya. Kapatay tanag be. Ah. Stop na. Pwede ko tangad. Lamas. Pag sinabaw, tangad. Marami kayo kwanto. Marami kayo taong. Nasa kulang batong. Kulang batong, day? Yun, no? Isda. Kulang batong.